Okay, may buntag mga kapuso na karon diri sa may Carbon Public Market diin ato makita karon mahigala ha kani sa inyong screen mo ni asin nga pampaparat sa ato ang giluto o niya abi nato og okay lang ang presyo sa asin. Well, nag-okay ra siguro. Ato na sayran nga ni mahal kuno ang presyo sa asin. Huy. Hali diri ayo si katawa. Okay, kay shout out kisay ngani mo. Dandin. Dandin? Oh. O sa apelyido? Lapos. Lapos, Dandin, kumusta ang presyos asin mo? Okay raman. Okay? Okay ra? Okay ra. Sa man ni Pero mahal? nisaka siya gamay. Nisaka gamay. Oh. Okay, pila man ang kilo? Kinilo ba ni? O Kinilo. kinilo, pila ang kilo? 15. 15 ang kilo sa una, pila man? Gis. Okay, asa man mo nangumpra ani? Kinumpra ra gyapon na mo pero gikan sa Mandawi. Unya, kung sinako ang inyong kumpra dito, tagpilang sako? Among palitan ni namo sir kay kuan 290. 290. Magsool og gis 300 na. So sa una, pila raman inyong kumpra? 165. Ganong nisaka kuno? Katurang itabo tong pagbagyo. Bagyong udet? Wa pa day gyapon naka-move on? Basin sila wa kamubon. Ikaw? Nakamubon naman. Ikaw? Ha? Naka-move on na usaon man pag move on? Ayaw magunaw na. Kang kinsa man? Wala si Ray, ate ko tanan. Be shout out be kinsa na? Wala si Ray. Shout out. Ayaw lang sir. Okay. Mga kaigsuonan ang mga panginabuhi sa tong mga kaigsuonan po diri sa Carbon. Pareho gyapon presyo sa asin? 15 gyapon. So ni mahal yun karon, mother? Pareho ra ba mo kumprahanan? Kariyara. Aha. Ang lokal mo tag 35 ang kilo. 35. Unsa man ang lokal? Katong karaan na si Rakso. Rock salt. Unsa man ini? Ayudas and Kani iodized ni? Okay, ang iodized mo ning tag 15 kilo. Ang rock salt katong sea salt good tag 35. mas mahal. Mas mahal. Kanang sea salt o rock salt na to, sa una pila man na? Tag 5 sauna. Niadto katong pagdili na siya ipabaligya kapag giwala na siya. Motong ni barato pa man ni sa una kay wala to giwala di mo ko di mangali. So, lahi. 35. 35 ang kilo sa una pila man ang mother? Sa una baligyan na mo tag 10 ang kalpik. Tag 10 karon tag 35 na. So mo Tag ni ipakita. 600 naman ang sakuan. 600 ang sako. Kano sa lang ni siya ni mahal? Magdugay-dugay naman ang Dugay-dugay na. So mo ni siya rock salt ni adunay kani wala ni chemical. okay. Anong mas mahal siya man? Mapak ganun mahal na siya. So kung sinako na dito 600 ang sako. 600. So dire sa inyo pila na na? Wala mami nagsinako. So, Wala pinilura. 35. So sa una pilay presyo ninyo ana? Katong sa niadto pa man gyud ni. Wala ka pila man. Tag kuan. Ang Caltex na mo ani kay kinatik man ni niadto. Na madapa man tug tag 5 ang Caltex. Ya pag wala giwala man ni. Kay makadaot ko no. Mo ni gipuli. Ani iodize. Nadaghan pa mangitaan ni. So, Pero kuya, pila ng Caltex na? dili naman ni kinilo ni, dili Kinilo naman lang yung 35. So mas mahal gyapon siya madam. mahal siya. Mahal ni, mas mahal. So daghan magyapon mamalay tani madam. Daghang kay mangita pero mahadlok lang ni. Dakunon ni. Kinsa ba yung dakpon? Dakunon ko ni kay sa una gibawal mo ni kay para mo ay wa ko no. Wala ko no ni atong dagat na tungod sa kadaghan tao wala na ko no ayudin. Okay, dire ko sa inyong mantika. Pila mang presyo ninyo mantika ron? Ay, ang nudoan. Pero unsa man ni mahal o barato? Wala. Barato ang mahal, mahal. Kilo Pero ang man kilo kilo? ko na 75. 75 sa una nabot na to 100. Oo. So karon ni barato na. Okay, kisay nga nato madam? Nothing. Nate Dongo. dungog, nagalapo-lapo ka. Basta ko. Okay, sige, salamat kay ha. Okay, alang sa mga mahilig sa asin, parat yun sa mot di ay kay ni kuha naman kanang ni uminto ang presyo sa asin karon mga kapuso. So magkita tas balitang bistak alang sa dugang update sa mga presyos palaliton dinhi sa Carbon
mga higala. So, ako si Alan Domingo, maayong nga adlaw kanatong tanan.